mga magtutudlo sa eskwelahan sa Dakbayan sa Sugbo may unang gipad-drug test. NFA mipahimangno batok sa gibaligya nga fake rice. Publiko giawag sa pag-report dayon sa ilang buhatan kung adunay namatikdan. May hapon Sugbo Kabisayan, aniya na mga balita uban ang kinatibukang pwersa sa News 5 Cebu. Karong adlaw Miyerkules, petsa 1 sa buwan sa Hulyo, tuig 2015. Ako si Glenn Soco. Amo na ihatod ang masayong pagbalita inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Georgia, gihimo ang surprise drug test sa Dakbayan sa Sugbo ngadto sa mga magtutudlo sa Talamban National High School. Gitugan sa Cebu City Office on Substance Abuse Prevention ngadto sa DepEd ang pagdisiplina sa mga magtutudlo nga mapagang positibo. Andrea Patanya, sugin nimi. Gisugdan ang 11 surprise drug test sa mga public school teachers sa Dakbayan sa Sugbo karong school year 2015 to 2016. Gipahigayon kini sa mga sakop sa Cebu City Office on Substance Abuse Prevention, kun COSAP, sa Talamban National High School. Ang principal na si Maria Jessica Abayon mihangyo sa drug test tungod sa drug problem sa ilang lugar. Matud ni Abayon nga di ilang mga magtutudlo mao'y ilang giproblemahan tungod sa drug dependence kung di ang mga tinunan hilabi na sa Night High School. Sa miaging school year, usa ka grade 8 ang nakuhaan og marijuana sa iyang bulsa sud sa eskwelahan. We have already talked. It was one of the points, one of our agenda during our general PTA meeting because, you know, Talamban, na there is a rampant use of prohibited drugs. That to make sure that our students will be to make sure that our students are safe, to help them. Niatong school year 2013 to 2014, usa ka 17 anyos nga babaeng estudyante sa 4th year high school ang na-rescue ug gikustodiya sa Operation Second Chance human nasakpang naghit-hit og marijuana sa may simbahan sa Talamban. Barkadista. Hilik og ganang party-party ba inom-inom, tagay-tagay niya, maragway klarong pas family gali. Mo siya nitabo. So wala na siya daw. So far katugod kayo na nagbungay tabo maglisod na sa eskwela. Matud sa pangu sa COSAP, di lang ang Talamban National High School ang dunay mga tinunan nga tiggamitan og illegal drugs. Gani bag-o lang nasakpan ang 8 ka estudyante nga duna say bit-bit nga marijuana sa usa ka public school sa syudad. Gipaybaw ni Dr. Utlang nga sunod nga ipaubo sa surprise drug test ang mga public high school students. Ilan ang gihikay ang paghimo og waiver nga papirmahan sa mga ginikanan nga matud niya uyon sa drug test sa ilang mga anak. So good tanan. In fact, napay katawanan gani kay napay parents kan ingon nga sa gas na pa among tiil, amoy isa. Because they don't know, no? Karong panahon na di man gud mo may bawan kung imong anak wan ba kay wabya na sa school. Nya inhuli gabi na labi nag night. Matud sa pangu sa COSAP, ang DepEd na ang bahala sa pagdisiplina sa mga magtutudlo nga magpositibo sa drug test. Igo na silang mohatag og intervention ug mipasalig sa striktong confidentiality. We have talked with one of the university. Wala pa mi naka-sign of memorandum of agreement, but the psychology department will be the one of that school will be the one to, conduct the intervention. Anya, it will not be in COSAP. It's because namang gud daghan mi kliyente niya makita niya baluoy sa maestra. What we wanted is kung may wala gyud makahibalo kung kinsa. Doon na pa'y 5 ka mga pampublikong tunghaan dinhi sa Dakbayan sa Sugbo nga ana sa listahan sa COSAP kansang mga magtutudlo mao'y sunod nga ipaubo sa surprise drug test. Matud pa ang ilang selection nagbase sa mga reports nga ilang nadawat kabahin sa problema sa gidiling droga sa mga barangay diin nahimutang kining maong mga eskwelahan. Andam sab nga mudawat ang COSAP og mga requests gikan sa public school principals alang sa surprise drug test. Andrea Patenia, News 5. Giklaro sa Department of Interior and Local Government kung DILG nga wa sila'y jurisdiksyon sa pag-imbestigar o pagpasaka og kaso batok kang Barangay Mambaling Councilor Rogelio Atilio nga nadakpan kay nag-operator og illegal swertres. Ang dunay jurisdiksyon mao ang Ombudsman ug ang City Council sa paghimog investigasyon ug pagpasaka og kasong kriminal ug administratiba batok sa konsehal. Kung mapamatud ang guilty sa grave misconduct si Atilio, mahimo kining magatubang og termination o kaha pagpalagpot sa katungdanan.
Matod sa DILG, kung doon na pa'y pundo nga leave credit si Atilio, pwede niyang magamit aron di makatambong sa sesyon sa barangay, apan kung wa na gani nahabilin, di na kini entitled nga matagan og honorarium. Si Atilio nasikop niya itong Domingo sa gabi dihang milusad og operasyon ang Cebu City Intelligence Branch sa iyang panimay. Disciplinary jurisdiction, sa criminal aspect, padayon na siya. O di administrative aspect, pwede mo kadag og inquiry, but kung matanaw nga, oy, klaro man kayo, igo ra mo, either mo file as complainant or iduso nga to sa ombudsman. By itself, ang DILG wala may disciplinary authority over elected barangay officials. Pipila kasunog ang gialarmahan sa kabumbiruhan kagahapon o ganiyang kadlawon. Din dunay duha ka tawo ang gikatawong naangol. Sugin ni Leslie Caminado Vistil. Napugwat ang mga gwardya ining tindahan sa sapatos sa may tamiya sa barangay Basak sa Dakbay sa Lapu-Lapu, diyang mitingog ang fire alarm sa mga establishmento pasado alas 2 kaganiyang kadlawon. Baga nga sumoy misugat kanila og sa mga bomberong miresponde. Mao nga gibuak na lang ang bildo sa mga tindahan aron mugawas ang aso. Nasayran nga sa ubos nga bahin sa counter nga dunay computer unit, nagsugod ang kayo. Matod sa usa sa mga nakabantay sa hitabo, wa dayon magamit sa mga gwardya ang tulo ka fire extinguisher, hinungdan nga midako na hinuon ang kayo. Nagsiga ng ilawom sa may computer area nila. So, ang among kuan, ang kurso na kailang electrical short circuit. Oo, as in, gamay pa siya dito siya. Gamay pa kayo niya. Wala pa siya ni kanang dako. Then, wala pa nila gikuha ng fire extinguisher. Wala nila gamita. Tulong tato ka buhok. Then, wala nila gamita. Duha sab ka tawo ang naangol dihang suway nga mitabang sa pagpaong sa kayo nga miulbo sa usa ka ancestral house sa Maydan Sikatuna sa barangay Dayas, Dakbayan sa Sugbo, pasado alas 3 sa hapon kagahapon. Wa maabtig na po ka minuto dihang nakontrolar sa kabumbiruhan ang kayo, mao nga bugtong ang sala lang sa ground floor sa mong panimay ang nasunog. Nasayra nga gipanag-iya ang maong balay sa usa ka Mercy Chua. Moabot og 10,000 pesos ang danyo sa sunog. Ang mga nasamdan, nailhan nga silang Mark Mendoza ug Ryan Hinson, kinsa nakaangkon og mga samad tungod sa buak nga bildo. Wa pa matino sa kabumbiruhan ang hinungdan sa sunog, apan dako ang ilang pagtuo nga gumikan kini sa electrical misuse. Under investigation pa pero kuan gyud ni electrical. Kaya nga naman sir, last kasi kami nag-start. Oo. White tao ang kwarto. Wala. Leslie Caminado Vistil, News 5. National Food Authority mipahimangno sa publiko batok sa gipamaligya nga fake rice. Hugot nila ang nga gibantayan ang merkado aron dili makasulod ang sa Kabisayan ang matang sa bugas nga gibaliga dito sa Davao. Andrea Patanya, Suginimi. Tagbuon sa mga opisyales sa National Food Authority kun NFA7 ang mga retailer sa bugas dinhi sa Sugbo aron pahimangnuan sa peke nga bugas nga giingong nakasud sa nasud. Ang maong fake rice ginama sa polystyrene o ang material nga gamiton sa pagbuhat og styrofoam ug dunay mga reports nga mikatap kini sa mga nasud nga China, India, Indonesia, Malaysia ug Vietnam. Nakaabot kini sa Davao City, diinduhan na ang mireklamo sa ilang napalit nga bugas kaysa dihang ila kining gilungag daw sama sa foam iyang texture ug dugay kaayong mapanos. Wa pay nadawat nga reports ang NFA7 nga naabot na kini sa Sugbo apan ilang gipahugtan ilang market monitoring. Ilang suruyon ang mga tindahan alang sa pagtino sa quality sa bugas ug pagpaniid sa presyo niini. Usual man gid na nga naman tay market monitoring. So part of the market inspection and monitoring regularly nga gi-undertake sa atong opisina, i-appeal ning kaning existence of the fake rice. Wa pamigawas ang resulta sa Food Development Center sa rice samples gikan sa Davao City aron magsusi kung peke bagyud kini o di. Mato ni Alcoseba, maglisod pa sila og ila sa peke nga bugas, busa pahimangno nila ngadto sa mga konsumidor sa pag-report dayon kun dunay namatikdan sa ilang napalit. Di kini kanon og i-report sa ilang buhatan, pinaagi sa pagtawag sa ilang hotline number nga 232-1939. Tambag nila nga dito mopalit sa mga licensed retailers sa NFA ug sa ilang mga kasaligang suki. What we can perhaps do or advise, at least for the consumers to kuan, is we go by the traditional outlets. Asa ka tigpalit o fugas, ito nasa gilito. Don't buy it from the non-traditional bahay.
Dinhi sa Carbon, gipasigarbo sa mga naninda nga original ang ilang mga bugas ug gani wa maapektuhi ilang kita tungod sa mga taho kabahin sa fake rice. Wala ni hinayon yung kita sa bugas? Wala raman, miss. Same ra. Same ra sa una. Magkita. Kadungog mo anang katong storya-storya nga naalagi daw mga nikatap nga fake rice ron? Oo, kadungog mi, pero honestly, amo ang product is sa Pilipinas, sa Rajud Kikan, Mindanao. So di ni fake? Dili. Honestly. Sa laing bahin, gipaybaw sa NFA 7 nga bisan pa sa nasinating El Nino, doon nagyapoy igong supply sa bugas ang Kabisayan. Sa miaging tuig palangdaan, nakapangandam na sila ug naka-import na og daghang supply sa bugas. Gani tungod sa daghang supply sa bugas karon, mius-usab ang presyo sa bugas sa kamerkaduhan. Andrea Patenia, News 5. Gipaninguha karon sa City Hall sa Dakbayan sa Subo nga makabalik og tukod sa pribadong luna ang mga nasunugan sa barangay Mambaling. Tag 10,000 pesos ang ihatag sa City Hall alang sa mga biktima sa sunog. Ray Pasaporte sa Ginlimi. Gi-review sa Department for the Welfare of the Urban Poor ang mga claimant sa yuta sa barangay Mambaling human sa sunog niadtong Biyernes sa hapon. Kasagaran sa nanimuyo sa tulo ka sitio, dili mao'y tag-iya sa yuta ug nabalaka ang mga nasunugan nga dili na makabalik sa pagtukod sa ilang balay. Matud sa pangusa Diwop Attorney Colin Rosel, ang mga apektadong pamilya nangita og unsay ikatabang sa gobyerno aron makabalik sa pagpuyo. Sa diyang nakikpulong ta nila ningin sila nga unsa may mabuhat sa gobyerno ni ini. Ato naman ang prinsipyo nga re, ato naman ang gihimo nga gi-adapt na nato nga template nga kung unsay panghitabo di gyud na mahitabo, unsay mga kakulian nga nahitabo, sunog or unsa pa di gyud na mahitabo nga maunay rason nga di makabalik ang mga tao. Wa ta makikistorya, wa ta makiglalis kung kinsay tag-iya. Kun dili ang ato dili man kitay nagbutang sa mga tao. Diha man na sila daan. Ang naman sa kitay mo pagawa sa mga tao, binuang na sad na maragingon ini na hino nang mahitabo kung ato nang i-adapt na siya nga dili nakabalik ang mga tao. So mahitabo na hinoon nga ang ato ang quick response team mao nay tigpagawa sa mga tao. Matud ni Rosel, ilang gitinguha nga makabalik sa pagtukod ang nasunugan sa mga pribadong luna nga way pagyatak sa katungod sa mga tag-iya sa yuta. Naay mga claimant, pero ang mga claimant sad is ingon ini pipila lang sila kabuk, nay tulo labing daghan unya nay usa dako-dako ang iyang gi-claim siguro mga 1,700, pero siya sad usara kuno siya ka iya lang allegation. Akong gitan-aw niya bago lang nako na receive ang maong titulo nga iyang ipakita. So akong i-verify pa nga rin sa atong city assessor o sa atong register of deeds kay dili manggod ang iyangan ang nakasuwat sa maong titulo. Daghan kayog mga nga daghan sa mga transaksyon. Kung itugot ang pagtukod, usa ka reblocking ang himuon sa syudad aron dunay kaagian panahon sa emergency sama sa sunog. Miabot sa 157 ka pamilya ang apektado sa sunog nga gilangkuban sa 707 ka tawo gikan sa 83 ka panimalay. Hatagan sa syudad ang mga biktima og 10,000 pesos nga financial assistance nga kasamtangang gipahiluna sa eskwelahan sa barangay Mambaling. Ray Pasaporte, News 5. Hingpit nang gitakupan sa Department of Health ang investigasyon sa reklamo batok sa mga doktor ug medical personnel sa St. Anthony Mother and Child Hospital. Subay ang maong reklamo sa pasangil nilang Marife Ilaya ug Hari Visaya nga wala tarunga og atiman sa mga sakop sa maong tambalanan ang ilang 8 ka buwan nga anak maong nakabsan kini sa kinabuhi sa laing ospital tungod sa dehydration. Gibarugan sa DOH ang ilang findings nga gibuhat sa St. Anthony ang tanang gikinahanglang medical procedures ug wala sila tulubagon sa nahitabo. Matud pa ang inahan maoy ni balibad nga mopahigayon og intraosseous infusion ang doktor. Mao nga giatagan na lang og oral rehydration solution ang bata. Ipadala sa DOH ang ilang findings ngadto sa mga ginikanan ug kun dili sila matagbaw, ila kining giawhag sa pagsumite og reklamo ngadto sa korte o sa Professional Regulation Commission kon PRC. Based on the report sa Chief of Hospital o sa validation sa atong committee, walay nakita ang Chief of Hospital nga kalapasan or shortcoming sa iyang mga empleyado. Based po sa ilang isubmit nga
documents, wa sabtay nakita lugar na problema sa ilahang management. Nabutang nasab sa bati nga imahe ang mga pulis sa lungsod sa Minglanilla. Human makuha ang giingong di makatawhanong paagi sa pagdakop sa usa ka manindahay sa karaang merkado sa maong lungsod. King Perez, Suginlimi. Nagtrending na sab sa Facebook kining video nga gi-upload sa usa ka mali antipwesto. Diin naglinayugay mga pulis ug kining lalaki nilang dinakpan sa karaang merkado sa lungsod sa Minglanilla. Kining usa ka pulis gigunita ng sinina sa dinakpan. Dayon gibiramaw nga kasagaran sa mga netizens wa makauyon sa gibuhat sa pulis. Gisikop tungod sa reklamong direct assault si Sherby de los Reyes, ang presidente sa kapunungan sa mga manindahay sa karaang merkado niadtong Lunes sa Udto. Ang mga arresting officers mao silang SPO4 Jeronimo Anor, PO3 Dante Valiente ug PO3 Alfredo Pagaling. Subay sa blatter, nabantayan sa mga pulis nga dunay kagubot tali kang de los Reyes ug mga sakop sa Market Task Force, diyang giguba ang iyang stall sa karaang merkado. Nasayran nga dugay nang ipapahawa ang mga namaligyahay sa karaang merkado sa Minglanilla. Apan pabilin silang nagmagahi. Sa phone interview gipasabot ni Police Chief Inspector Richard Gadingan, ang hepe sa Minglanilla Police nga si De Los Reyes may unang nanumbag kang SPO4 Anor. Diyang iduol nila ug nibahad pa nga mapagawas og sundang. Hinungdan nga giaresto kini. Wara matandog ang kapulisan sa Minglanilla sa mga negatibong komento sa mga netizens. Kami, trabaho rin po yung ipuwater kung namin lalapas. Malupang na po lang mga polisan kung siya nalapas na mo. Gipakita sa News 5 kang Police Regional Directorial Staff 7 Head Ray Lindon Lawas ang mga video. Ug di niya kini matawag nga sa police brutality. Apan iyang naobserbaran nga dunay wa masunod nga proper procedure sa pag-aresto. Like gamay nga the way nakita na ko nga the way the respondent or the suspect was handcuffed was maraw dili insakto sa base sa atong procedure panganap, dapat diri na sa likod para less lang ang makuha na to nga resistance from the Ipatawag ko niya ni Lawas sa mga arresting officers kabahin sa hitabo. Nasayran nga gawa sa tulo ka pulis sa Minglanilla, baguhay lang gireklamo og pagpangabuso sa gahom ang lain lang sakop na si PO3 Eduardo Librando kay nangulata sud mismo sa police station. King Perez, News 5. Nipaymangno ang National Nutrition Council nga ang mga bata og mga hamtong nga og pangidaron sa Central Visayas nag-anam na og panambok. Dinhi sa Subo ang labing daghan nga overweight nga bata. Andrea Patanya, Sugindimi. Naanda na sa kadaghanan nga manggigil ug chubby nga mga bata tungod sa ilang pagka-cute. Sama ni ining usa ka elementary student, kansang paboritong sudan ang hotdog. Ang ganang pag-hotdog? Kay lami. Lami? Unsa pay gawa sa hotdog? Unsa man? Fried chicken? Oy, nana. Itlog. Apan ni pahimangno ang National Nutrition Council sa mga ginikanan, ngalikayan ang sobrang pagpatambok sa ilang mga chikiting kay di na kini healthy. Gani na alarma na ang NNC kay sa ilang 8th National Nutrition Survey, dunay pagsaka sa gidaghanon sa mga overweight children and adults dinhi sa Central Visayas. Sa ilang data, kung 2.6% lang sa mga batang 0 to 5 years old ang overweight ni atong 2011, misaka kini ngadto sa 3.6% sa 2013. Sa samang period, misa kasab ang percentage rate sa overweight children aged 5 to 10 years old gikan sa 4.3 to 7.9%. Gikan sa 4.8, nahimong 6% ang overweight teenagers ug misa kasab gikan sa 28% ngadto na sa 30.1% ang overweight adults. Sa Operation Timbang Plus sa Department of Health, misaka ang overweight prevalence among children sa Kabisayan gikan sa 1% in 2013 ngadto na sa 1.04% in 2014. Ang Cebu Province mao ay dunay labing daghan nga overweight nga mga bata nga gisundan sa Siquijor, Negros Oriental ug Bohol. Matud sa mga doktor, gawa sa pagkaon og mga fast food, usa sa mga rason kung nganong nagkadaghan na ang mga bata ug mga hamtong nga overweight mao ang pagpanggawa sa bag
bag-ong mga gadgets nga nakapamino sa physical activity sa mga tao. Gani, nakakontribute sab sa pag-increase sa gana sa pagkaon ang mga social networking sites sama sa Instagram, diin lantara na ang mga litrato sa nagkadaiyang matang sa pagkaon. Before you even pray, you take a picture of the food. And kita ko lang tanaw, gwapo lagi na. I think this looks good. So this is the same issue with TV advertising. So this is where fast food is predominantly a problem. Kay they advertise it in food, adopt food on TV. Niya atong mga kids are watching TV all the time, and then they ask us to go there kay gwapo kayong fried chicken, spaghetti, etc. Matod pa, di angay kakumpiyansaan ang pagka-overweight kay hinungdan kini sa nagkadaiyang sakit sama sa hypertension, diabetes o cancer. Gani na alarma si Dr. Tan nga nagkabata na ang ilang mga pasyente nga dunay type 2 diabetes nga normal man untang makuha sa tao inigpatong na niini og 40 anyos pataas. Kini ang rason nga gipanghingusgan sa NNC ang pag-achieve sa insaktong timbang sa kabatan-unan, hilabi na inigbukas sa Nutrition Month karong Hulyo nga dunay tema nga timbang iwas to sa tamang nutrisyon at ehersisyo. Lakip sa ilang proyekto, mao ang awareness campaign sa mga tunghaan, local government units ug NGOs kabahin sa Nutritional Guidelines for Filipinos nga ilang gitawag nga the 10 Kumain Months. Giawhag sab nila ang mga LGU sa pag-umol og polisiya alang sa pagtukod og bike lane sa ilang mga lugar aron pag-promote og exercise. Samtang nakig-alayon sila sa Department of Health sa pagpadaog memorandum circular sa mga tunghaan aron pagdili sa pagbaligya og soft drinks ug junk food sa mga canteen. Culprit sa na siya ang kaning mga sodas, sugary drinks, ulo ang ilang yung pong dilemma kaya mga bata na lagi kuras-kural sa kantin dili na magbaligya. However, nasa gawas po ng mga manindahay nga wala na kuno sa ilang control. So napakabang na sa mga local government units nga naapod tay X number of meters nga magapaninda sila. Nanawagan sabang NNC ngadto sa mga ginikanan nga likayan ang pagpabawn og kwarta sa ilang mga anak ug siguraduon nga balanced diet ang sud sa ilang mga lunchbox. Andrea Patenia, News 5. Mayor Michael Rama pormal nga mipahibalo sa resulta sa bidding sa SRP sa 3rd inaugural session sa City Council ug nangimbitar sa iyang State of the City address karong Sabado. Apan nga mga konsehal sa oposisyon dili motambong sa State of the City address sa mayor lakip na sa usa ka konsehal nga kanhi niya kaalyado. Ray Pasaporte sugid nimi. Gipahigayon kaganihang buntag sa City Council ang 3rd inaugural session of the 13th Sangguniang Panlungsod. As we start off the 3rd session of the 13th Sangguniang Panlungsod, we call upon you today to journey with us and lead us into the way of truth, justice, and equality. Sa wala pa sugdi ang sesyon, tagsa-tagsa gitawag ang 17 ka konsehal ug ang presiding officer lakip sa mitambong ang mga department heads sa City Hall. Giimbitar sab sa City Council si Mayor Michael Rama. This is the day that the Lord has made. Let's all rejoice and be glad in it. Fitting to have this momentous occasion when several beautiful events that had occurred. But let me take this opportunity first and foremost to thank this council for inviting me to be part of this event. Gipasalamatan ni Rama ang City Council sa paghatag kaniya og oportunidad nga ipahibaw ang resulta sa bidding sa South Road Properties nga mikita og 16 bilyones pesos ang syudad. That we have given to the people of Cebu City in connection to this inaugural session is SRP, and that is for the people of the city of Cebu. Can we give ourselves a round of applause? Matud sa mayor nga magpadayon ang kalambuan sa dakbayan pinaagi sa tinuuray nga serbisyo sa iyang administrasyon. Happy nga at least sila sa Sugbo doon na kwarta, di na tamangayog botilya sa tubig, di na tamangayog pan, kay bilyon na guna, no? At least na happy sa ta nga ang project ni Mayor Tami Ismeña ang SRP
nabulahan na kita. Ha? Mao man atong gipasabot namo nga kining SRP, Legacy of Mayor Tammy Ismeña, nga magamit kina to in kaso mo kinahanglan kwarta panudinan sa siyudad sa Sugbo. Well, first of all, we're very grateful that we have the SRP. Kung walay SRP, unsay mahitabo, di ba? Ang SRP, even ang mayor mismo nagsulti, thank God for the SRP. Kay kung walay SRP, unsay atong pagkuha sa kwarta. So let's go back and why it was there. But again, so now that naagyot tay kwarta, no, and namantay budget for this year alone is 13.4 billion. Ato lang, manigurado lang tana, anang kwarta na atong madawat, we will use it for the budget. Kahinumduman si Andales ni pasar og resolusyon nga di lang una ipahigayon ang bidding mientras tanto. Nga wa pa mo pagawas og opinyon ang DILG Central Office sa conflict sa iyang ordinansa og sa iyang resolusyon. Gidapit usab sila ni Rama sa iyang State of the City address karong Sabado sa hapon nga ipahigayon sa Plaza Independencia. Apan pipila ka konsihal ang nipadayag sa dili pagtambong ilabi na sa sakop sa BOPK. Kay alang kanila, walay bag-o nga isulti sa mayor gawas sa ipanghambog nga nahalinan ang syudad sa SRP. Well, ako din ako mo tambong kay anyway, it's enough nga we have heard the message. What else, no? As far as I'm concerned, I will not attend. I will not attend. Well, mamati lang ako sa radio siguro. Anyway, the same thing. Sa Japon, iyang gisulti. Of course, ang highlight ang katog yung doon na kwarta sa Sugbo, kay doon na ni bidding. What's new? I'm not very sure about that. I don't think so. Anyway, I heard it na now. Lakip sa dili mo tambong sa suka sa mayor, ang kaalyado ni ini nga si Miriam de los Santos. Matod ni de los Santos, nga kagahapon ra siya nakahibaw nga karong Sabado ang suka sa mayor, ug di sa paglikay ang di niya pagtambong, kay naka-schedule na ang iyang lakaw. Well, I regret to inform all that I cannot attend SOCA this coming Saturday because I will be out of town. I never thought that the SOCA will be separated on this occasion. So, in all honesty, I thought that the SOCA will be today. So, July 4 man, so out of town ko for the weekend. Alang kang de los Santos, dili angayan isipon nga nitapo na siya sa pikas partido ug magpabilin kuno siyang independent nga nagdala sa color green. I remain independent and this has always been my political color. So I think there's nothing new. When I started in 2013, I started with color green, and now I'm on my last year on my first term. I still maintain my color green. Matod sa konsihal, wa niya sirya ang bisan unsang posibilidad sa iyang karir sa politika. Kaganiha, atol sa pagbahin-bahin sa komitiba, si De Los Santos nakahupot og komitiba og nasakop sa daghang komitiba kung itandi sa miaging tuig. Well, that's true, and in fact, I was caught flat-footed and surprised because I wasn't privy to the meeting of the BOPK. So, you did not only notice it, but I also noticed it, and all I can tell you is thank you. And Ray Pasaporte, News 5. Maukat to mga balita sa Aksyon Bisaya, kini si Glenn Soco. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Kay di lang kutob sa balita. Aksyon!